Record na na. Record na na. Kagahapon ba among gibalik siya ang ref sa marketplace, sa Facebook. Karon ganina, kianhe mga alas 4, so palit. Karon si Ezekiel, mihi na rin. Wala tayo cold water that day. Pero mo to pagka nanawag ko sa tindahan sa Colon kay magpa-deliver ang mas dako kay ibalik dyan malagi kay para makapalitog dako so karon man sila nga di na sila ka-deliver kay hapon ako no ugma na karon ang problema karon kay na may mga frozen foods tagi putang ra na mo dito kaldero putang ng ice si Ezekiel wala tayo ref today cold water sige lang magbuhat ugma okay hatod naman to. Murag ko na taga-og-og. Kuan raffle. Dapat siya free nga oven toaster. Nabali? Ha? Nabali. Free nga oven toaster. Amo na po na yung baligya kay nanaming toaster. By the way, ang bagong ref kay Panasonic nga NR-BQ211VS. Inverter na ni. And ang volume niya is 7.4 cubic feet. Not so big, but not too small. Okay, it's time to unbox the dali na lang para oh mapatay na Dili lagi. dili oh paano Nabay dapat buhaton before mag-open og kuan, ref? Like mag-ihaw og manok. Mutong ko. Mutong ko lagi. Tao ni sudo na. Tao ang sud mo sa jaw. Lisod ka ay nagkabaon. Aw, sabos. Di pasaka man lang. Isa ka ang karton. Hukasan ba hukasan? Wala gigisi man yung karton ha. Okay. Ay! Ay! Di siya kahukas, guys. Dara, agoy! Oh, sinawa, uy! Nasama na siya ang bagong ref. Na inverter na, and then it's very energy efficient. Wow, 500 ang iyang EEF. Muna jug master ko kabahin og graph no. Okay ba? Okay, Han? Okay. So, i-remove na ni kay matod pa sa instruction. I-remove daw to lagi. Ano na. Ang singa na namin? Ha?
Ang singa na nang i-remove? Kining plastic? Shock absorber. Shock absorber. Shock absorber. Ah, sayo na ron. And then flip the I-follow ra day ang instruction para di ka maglusod. flip to the first one up. Okay, sige. Tanaw na to ang interior. Remove the tape. Remove the tape. Ah, dako man day ang freezer, oh. With two, ano sa man eh? 2 side pockets. No, di mo na mo side pockets. Kasi ito tawag ano eh? Divider. Ako. Nice. Ma'am tang-tang ni. Feel lang ano kay anhin mo kumbibat si Isaiah. Magmangki-mangki. Di siya ma-open direct. So, sama ni ang iyang freezer. Ipang-remove na ni Mami ang tape. Hold on. Nice. Styrofoam. Oh, na-antian. Na si Jayla. Wala. Na dito tumoy oh. Murag na si Jayla. Di kanang murag. Di siya damula. Daw di dito lock. Di dyan lock no. Kasi kung naanay kay Di dyan siya damula. So na si Jay murag ano sa man to? Mura og lock sa tray pero di mo lock. I don't know. Lumurag washing machine na ay drain. Ana drain ang tubig. Good thing about aning nga ref kay kuan ra ni siya. 60 watts. Oh, 60 watts. Oh, relate. Power input. Rated power input. 60 watts ra. Okay, tanaw na to ang pobos. Let's nice. Dako po lang sa ubos. So, na siya ay egg tray. So, mga ito ni Ejang controls. baby Ezra LED na Where Ejang are suga you? dili na bulb. Di raman po siguro lisod inig ko ay. what happened to your Ilis. lip? Mo ni ang defrost I just lowered it. button. Okay, diyan na sila. Happy mo, kids? Ah, na si Jai separate nga defrost button. I don't know. Magkuhan na tayo na mag YouTube na tayo sa ubang kuan. Mag-Google lang tayo. Na may manual niya dyan. Tanong basa ng manual. Yes, gito dyan na gahe para dili mo maka-open. Nangi dyan kuan guys. Gahe inig-open sa freezer. Ang low giniro may humok. Ang? Low. Diba ba ka na haros? Siguro.
Kung ang ngita ta sa for connection dara. Lilipay ka jo si Ezekiel kay na jay bagong ref. Hindi, di maara ang saksakan. Di ka abot. Lagi puta ka ba nga. So amo ning ibalik kini nga part kay gamit din ni si Jama din ni si Jay. Ano to? Water collector. So in case na mga tulo-tulo sa sod, mga na si Jay mo collect. So ang i-remove lang day dapat ato ining portion is kadto lang mga styrofoam, which is na-remove na namo ang styrofoam. So water collector na lang na nadira. Okay, so di na siya itang-tang anak lang na si Jay. Boy. Kamo na si Janggi on. Atong so naka-on na ni. Butangan na nag-ice cream. Still not cold. So mana ni si Jakaron. Oh, nice. Wood. So bago dyan na mo gion na mo si Janggi patambay og mga 5 hours. Ala, nakaayos mo dahil overnight. Yeah. Sumato si Janga mong bagong ref. Kinahanglan na dyan ipatambay ni mo mga 5 hours bago iyon. Kay para daw mo ubos pa ang kwan oil nga nauyog pag biyahe. Ang suwayan og update after 1 month pag deliver ato na to pilay dangatan sa kuryente. Thank you so much for watching this video. Bye now.